Grabe kayo, wala yung tulog gabi ba? Anong pagkatulog? Gutom kayo? Binuang po din naman. Kung saan po din yung pagkatulog ka di ka makaon. Wala ako sa kwarta ni mama. Nga kung saan man ito na ron. Iway sudan sa balay, buladra. Nya. Panahan na no? Kung saan nagkaibuhato na ganito to karon no. Pangita tang pagkaon. Mangitag pagkaon. Oh. Asa mo ta mangitag pagkaon? Ay, nagkadamulag na po. Diha gyud pa no? Na, utro po to. Gibalibaran miya kwato gahapon nga. Ikawatan miya ka mong pagkaon. Oo gali no, ako na po'y muadto kay damulag. Ako na po'y mga siyang pagkaon. Kay inyong gihurot akong pagkaon gahapon, mga mananex. Oh, sorry god. Si damulag man koy naguna-una ato nga moadto sa imo nga gipanguha ang imong pagkaon. Ganing kita na po'y muadto siya no, kay ako na po'y manghasol siyang pagkaon. Mao gani no. Oh. No, si damulag man no. Naunsa naman na yung porma. Nausa naman na siya oy. Asa man ni siya padulong bis kikitay mo dungol siya ha. Uwasa man mo. Dili ang buhat pa daw unta si mo ha. Unsa mo dito sa mo ha. Ay may pagkaon. No, utro po dito eh, pagkaon. Naunsa man ang porma nimo? Ay, wala, nakuan ako na sigtan ako nagdura ba, naganahan ko siyang outfit akong gi-apply. Oh, bakit kasi mo ba? Ang bihod di mo ning gawas. Wala ni, magina kay busog man ko. Ah, busog ito. Busog man dahil ka Ay, nagpagkaon sa inyo ha. Busog ko, pero ganahan ko og snack. Una rin sa kaon. Sa ako oras, last 3 na, snack time na. Snack na. Uban mi. Ban mi, ban. Sure mo na. Lain po. Gigotom libre ka na. nato. Sa unahan manggod na ay nang libre dito kakanin. Diha ka. Libre. Ah, sa kadugay na to tara. Tara, tara. Oh, saging muda, saging. Tiwasan ninyo na, gamay lang kayo para makauli na ko. Oh, tara mo, unsang ingon no, tura oh. Gamay naman lang kayo ng saging. Baywa na may mutiwas ani. Unayon, siguro na ako nagkaon ron. Maligyan saging. Nya, libre din lang ana maligya man na. Pastilan, libre lagi na. Mandamay na kay pangbayad mil. Wala. Ano libre kita siyangan mo? Libre lagi na. Unsa man pagkalibrian nga na maligya gani siya? Oh, tanawa ang tindero, lakaw na oh. Unya, Saan mo na to? Tara, lakaw na. Pagdali na mo, kuha ninyo diretso ha. pagkalami ani mil. Ito, gutom kay. Hala, di kawatan! Huy! Kawatan! Run. Teka ning! Kapit madami sa akong baligya oh. Hoy! Ano po bantay ang baligyan ako? May problema, boss! Ini sulo, ginako ni tanan ron. Magaling kang kupal ka. Nakakit lang siya, di ko similya ba? Tagam na di ba? Mga mga silok ng kayo, mga may ustok. May pangatag. Kabalo ko kinawat na naman eh. Kapil-apil pa ni William.